Nanawagan karon ang Philippine Eagle Foundation sa Davao City ngadto sa mga turista gikan sa Cotabato nga likayan una ang pagduaw sa pasilidad human ang bag-ong outbreak sa bird flu niadtong October 30. Sa pahayag sa PEF nga nakuha sa GMA Super Radio Davao, lakip sa mga nakatala sa maong sakit ang Norala South Cotabato ug Mlang sa North Cotabato. Giawhag sa buhatan ng mga turista gikan sa nasangpit nga mga lugar nga i-postpone una ang pagbisita sa pasilidad sa PEF hangtod dili pa wagtangon sa Bureau of Animal Industry ang bahad sa bird flu. Apan kuno galing dili malikayan ang pagbiyahe, hipay mangnuan ang mga biyahero nga mutuman sa biosecurity protocol aron maprotektahan ang mga agila ug ubang langgam batok sa sakit. Base sa pinakaulahing pahayag sa Provincial Government sa Cotabato ug Bureau of Animal Industry, gipasabot niini nga lakip sa mga sintomas sa bird flu ang lahi nga pagginhawa sa hayop, pag-ubos sa pangitlog, pag-usab sa color sa pipila ka bahin sa lawas ug pagpamula sa mga mata. Posible nga gikan sa mga migratory birds ang sakit nga mamahimong mapasa pinaagi sa droplets.